Sa mga inyong igsuon, Pastor Anthony Dalian, magapadayon sa pagdasig kaninyo pinagi sa pulong sa Ginoo mga kaigsuonan. Atong hinumduman mga igsuon, unsa ang kalampusan kadaugan nato sa atong kinabuhi, mga achievement nato sa atong kinabuhi mga kaigsuonan. Hinaut unta dili na mo hinungdan para di na ta mailhan mga kaigsuonan. Di na unta mo maging basihan para makalimot na ta kung asa tagikan. Usa kini ka inigsuon nga pagpahinumdom. Hinaot unsa kataas ang atong ma-achieve mga kaigsuonan, walay lain natong ipataas kung dili ang atong Ginoo. Hinaot igsuon nga kanunay natong hinumduman nga kita mga tinugyanan lamang sa mga butang anaan nato. Whether naaman ka karon nindot nga balay, na kay nindot nga sakyanan, ay mga motor o uban pa mga butang mga kaigsuonan, dili nato isalig tanan. Di nato ang atong pagto dili nato isalig sa mga butang anaan nato mga kaigsuonan. Kay kining tanan lumalabay lamang mga kaigsuonan. Ug inigbalik na inikamatay nato igsuon, wa gid tay madala gikan ini tanan. Kun dili tagaan nato panahon mga kaigsuonan ang Ginoo. Ug hinaot unta nga magpilion natong magpaubos bisan unsa kataas na ang atong nakabot. Kay mao kana ang usa o timailhan sa usa ka tawong nagpaila nga adunay Ginoo sa iyang kinabuhi. Nalaygon ang Dios sa tanang panahon.